to kaya. Wow. Ayan to, Che. Kaya, Che naman kaya, Che. Kanto ko lang yung daan. Ano, kore? Ito na. Nalari-naran nga na. Go. Yan mo naman. Diba? Nilinis daw. Ano? Hangin. Masarap siya. Tao, yan. Wala. Babas. Wala. LOL! Pero Sa paro. Oh, yo. Ya. Uh-oh. Oh no! Dengan pating ulit. Luma. Wow.